Dali na dadong. Dali na ko direct. Nga man nagpanuwa sa manok. Na, unsa mo sa kabus. Nagsilpon-silpon ra man taon kanila. Siyempre. Kay ako ba nagsweldo nimo? Isweldo ra ba ko nimo og kininto sa adlaw nya. Kay tarong og serbisyo nako. Aga ko nagatrabaho, agi ikaw nagalingkod. Siyempre. Kay ako ba nagsweldo nimo? Naada ko'y trivia nimo ba? Unsa na boss? Nga, dapat mo ang siran kay kanang imong kinintos nga kada adlaw. Ako ginasiyang dublihon. Kana boss kay murag maayo gud ako sa labas. Ha. Mo answer ka. Amo answer ko boss ay. Na dire sa cellphone. So amo ni ang pangutana. Ayo sige, kay makita ani mo ning isa akong ka-chat nga checks. Grabe ko boss. Oh, chicks boy ka daw. Saba sa panta. Mo ni. Unsa ang nag-una? Yawa po ni na oy. Itlog? O manok? Boss. Manok na kaya bay. Manok, uy itlog. Sayo tuga. Ganun sa iyo mo ka boss. Kay dapat itlog kay kung wa ang itlog, why manok? Unsa min taon na boss? Oy, naday itlog ug way manok boss. Oh, Dis amo na di ka ng itlog boss. kay ano? Kung why itlog, why manok? Parte mo na ginawa ng boss. Aw, mao din giingon nga dapat ang siran yun na nimo asa yun na una ang pangutana. Manok lagi boss. Kay way lagi itlog ug way manok. Sos ni mo dong bata pugod ka. Kung ako ay paistoryahon, itlog to. Ngano itlog ano yun? Koleksyon na gud ko. Aw, nga nira. Ang giingon diri sa cellphone. Itlog jud ko na inauna kay dali ra ko dalhon. Ano na mo gud atong gida boss pero di man ako na sa atong gida boss sa itlog mo sa manok. Ikaw, di man ka nagikan. Sa itlog. Oh, naara man dai na. So, mali yung tobag nga. Manok. Di man ko boss kay sa manok ra man atong parte nga gistoryahan dan nga mo nga mo makadito sa ang itlog. Mao na lisod yung ng pangutana. So, ang akong sweldo, ni mo, di naman doble. Kaya wala tarong ng Boss. pagtubag ni mo. Ano ba yung pamunta nila boss? Ay, karami ka ba way kumot ba? Na, Nawon sa lang boss. kung ikaw mag-una, unya, na nag-una, kinsa may nauna? Na, sa cellphone boss. Ako bilang na boss. Sa'yo, napog ka. Kinsa man dahil boss. Nga. Ako magpala nag-una. Unya na iniuna. Oh. Sa'yo, ka. Ang litra. Ano ba yung ibasa? Sa'yo, ka. Ay, Sus boss. Binuan mo na mo boss. wa ako nag... Ang nainangan siya sige, magkapangilgil sa imong itlog. Binuan mo na boss. Saan ang taon ka? Bunhok mo ko yung mga manok. Aw, managiingon nga liwat nimo, murag maglagunho. Balik ka gusto nila boss. Binuan mo na yung masalte ka nun eh boss. Mani ba nimo tanang patotok ang manok? Uman ako boss. Kaya kung samtong manok nagpangamay man, ingon man siya nga wa pa siya patutuka. Ingon man siya, oh. Pasilan. Murag ibon newangan sa nimo. Ako kung man naman boss. Asa naman ang sildo? Binuan na naman sa boss. Lakaw sa dito kay ang manok dito nakuha na pagdali. Pagdali dito. Claro boss. Lagi boss.